Daghan kay karga o. Kabaw o. Buangaw. O ay nga na bukid. Hakot og mais, Kinabuan. saging. Ngani kada nga na taog magpuyo ka diri. Ano? Nga na kay kabaw. Kabaw ni kabayo. Importante dito na kabayo. So kay lugsong kabaw. Tanaw maka kuan ka? Gusto kay nga na ikabaw, ikaw driver? Lami na sakyan. Sakay na ang kabayo. Ha? Kabayo Kabayo ko sa kabayo. sakay ka? Ha? Ah, gwapo sakyang kabayo. Balik ka tayo, gamay tayo. Eh, Tayo. Lagi, pila din na tayo. ha? Napuyon pa din natin no. Oh, dagom na oh. Tayo. Ibuboy. Dagom na. Ibuboy. Ha? Napuyon pa din natin no. Hapit na ulan, dagom na. Ang pa na ang puso sa kabayo tayo. Wala, 15,000. Kinsa na gamay. Sarili Mga ka guys. Miti. Mana doy? Kulang pa similya? Putol sinitibo ang kuano? Durian? Wala yung mga dahon no? Sabay sa tayo. Hmm? Kita pang kabaw doy. Kasubay dito na doy. Adi. Balak bro. Ito boy git kalog. Oh, subay mo to. Buntod. Wapong kay dia oh. Buntod kay dia. Dala ning bukag dala lukdo dito kana naman sa Tatay Alkin dito. Hidoy. Dua, gamay lang man eh. Ah, na naman dia oh, dia man taw babaw. Gina. Dib. Si dayon. Dib. Pilang buksulod. 2, 4, 6. Hindi. Uy. Lodo. Di lodo. Si Budoy lodo. Lodo durian Budoy. 8, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8 lagi. Lodo.